to 42. Nanata? Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab og ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti alang sa tawo nga matarong. Og hinumdumi kini kadtong nagpainom og bisan na lang bugnang tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan ko siya. Usbo na tugbasa ang 42. Og hinumdumi kini kadtong nagpainom og bisan na lang bugnang tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Magpray ta. Amahan namo nga langit nun, niya kami sa oras or panahon Ginoo nga maminaw sa imong mga pulong. Tabangi kami, O Lord, nga ang among mapaminawan, mao ang makit-an nimo sa among mga pagkinabuhi. Salamat kay Lord nga ikaw nagapakita sa unsay ang ayang buhaton ug imong gitudlo kanamo nga klaro kaayo nga masabtan busa amo usab kining maikinabuhi pinaagi sa imong panabang. Akong gitugyan sa imong balang espiritu ang pagpamuhat ing kagabihon samtang ang imong mga pulong among pagapaminawon. Mao ni among gipangayo, pasalamatan ka sa tanang panahon o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Naa kay mahimo mao nga ayaw pagpakahilom. Sige na sa imong tapad sultiin ang naa kay mahimo mao nga ayaw pagpakahilom. Kitang tanan mga igsoon na gyud tay mahimo. Unya sahay makasala ta tungod kay atong i-compare ang atong kaugalingon sa uban. Moingon tang may mana siya kay kamauman. Maayo man na siya kay nindot man siya. Wala nalimot ta mga igsoon nga pareho ra ta. Duhang kamot, duhang tiil, usay baba, duhay buho sa ilong. O niya, parehong makasulti, parehong makadungog. Nayuban nga, may mana siya kay bright man. No? Nayon kay mga estudyante, mga igsuon, nga mas dali silang makakuha kaysa nako. So, nay mga ingon ana nga paspas gyud pero dili na gipasabot mga igsuon nga mas dali siyang makakuha siya kanunay moy mudaog sa kinabuhi. Ngano man gisulti naman sa Ecclesiastes chapter 9:11 nga di tanang maalamon moy makakaplag og kaayuhan, di tanang kusog mudagan, maoy mudaog sa lumba ug di tanang maayong manuwag basketball maoy mo champion. So ningon ang Ecclesiastes unya ang sumpay ana ang last importante kayo. Ang tanan nag-agad sa panahon o kahigayunan. Now, kining duha, panahon o kahigayunan, naa nauntay kahigayunan, wa kanihimo. Gihatag man ni Lord, di man pwede. Nga naay kahigayunan, pero walay panahon. O naapoy panahon, pero walay kahigayunan. So, gihatag ang duha diha nimo. Nga matinta lagi ta mga igsuon, kay moingon na tag, may man siya. I-compare na to atong kagalingon. Pero sabta gyud pag-ayo mga igsuon, karon niining kagabihon, ikaw ug ako, gihatagan sa maong sugo, nga samtang ikaw ug ako ining ibabaw sa kalibutan, dunag yun tayo mahimo. Mao nga, di pwede nagpakahilom ratawa tayo buhaton. Dili yun na pwede mga igsuon. So, ang atong Ginoong Hesus, nagtudlo siya dinhi sa Mateo mga igsuon, gi-encourage niya ang iyang mga tinuna. Ang context aning Matthew chapter 10, mahitungod nis iyahang mga sulugoon nga iyang ipangpadala. Iyang gisulti dito, kung imo nang atras ka na, ningon siya nga, ipadala mo na ako dito sa mga lubo. Daw, mga karniro kamo nga to sa mga lubo. Manunukob, mga tigre. Nya kamo, mga karniro kamo. So, iyang giingnan, kay ipadalaman mo na ako, ingon nga mga karniro, ngadto sa mga lubo, kay magsangyaw sila, bangis ang ilang sangyawan, sunugon sila, panggabson sila, ipanglansang sa krus, lutuson sila.
So, niingon diha, pag maigmat kamo, pag maalamon kamo, sama sa bitin. Nya ikaduha, niingon siya nga, og, pag mapaubsanon kamo, sama sa salampati. Gigamit niya mga igsuon, kining mga hayop, pag-illustrate sa kinabuhi. Nga bisan pa og buutan ka, magpakarniro ka, doon na gyoy mga tao nga gustong mahimong mutukob sa imuha. Nagay mga tao nga tigre sa imuha. Or, bisan pa mga igsuon og mapaubsanon ka, pero wa kay kaalam sama sa bitin, delikado gihapon ka. No? Or maalamon ka, pero di ka mapaubsanon, mahimo kang malamon sama sa bitin, nga tumban pod ang ulo, or putlag ulo. So gigamit na niya agig pagsulti sa mga tinunan nga sa ilang pagpamuhat sa gisugo sa Ginoo, kinahanglan silang magbabinantayon, magmaalamon og makabaton og kasing-kasing nga angayan at tubangan sa Dios. Unya, ningon siya sa sunod nga ayaw mo kadlok. Bisan kinsa, wala mo'y angayang kadlukan. Kay kung namoy angayang kadlukan ani, siya nga makapatay sa lawas og makasalibay sa inyong kalag ngadto sa impierno. Ang bot niya ang kapasabot, siya mismo, si Kristo, ang Diyos nga maghukom. Amen? Nya sunod mga igsuon ningon siya, ayaw niyo kuna aha. Nga, ni ani ako aron makabaton kamog kalinaw, kundili ang akong pag-anhi espada. O sige, pasabot. Magkabangi, magkaguliyang. Nga naman, lahi man niyang prinsipyo. Unya, ang imong prinsipyo, ang gisulti mas Biblia. So kung imo siyang sultian, moingon man siya, ay, sige, jama diha. Layo, rakas tinuod. Nauna ko nimo, kulang pa ka, duyan pa. Ulahi ka sa duyan, di ba? Kini mo isakto, kami mo isakto. So, espada gyud na ay panagbangi. Unya, sunod niyang gisulti, niingon siya, pero mauni ang inyong timan-an. Ang mudawat ninyo, nagdawat nako. Muna ka na mga tao nga, yung nagdawat ni Kristo, nagtuon ni Kristo, niya di maminaw siyang pulo. Busy ko. Kanong sa ako ka mamayor? Busy ra ka kanunay. Ang nagdawat ninyo, nagdawat nako. Unya, ang nagdawat sa usa ka propeta, kabalo mo kung saan yung propeta? Kaniadto wala pa yung mga sinuwat nga ingog kompleto nga Biblia, mga propesiya lang to. Ang nagprophesy, ang prophet, gitagaan sa mensahe diretso gikan sa Dios, unya iyang gisulti. Nya sila nga mga propeta, naani sila'y talagsaong panalangin nga nadawat sa Ginoo. Naa sila. Unya ang gingma sa Bible, ang nagdawat sa propeta, makadawat sila sa ganti nga para pod sa propeta. For example, ako prophet ko, gidawat ko ni Ate Yune, naminaw siya nako. Ang panalangin nga para nako, mahiadto niya. Sadyang si Elisha, naminaw ni Elijah, ang tanan nga na ni Elijah, nadawat ni Elisha. Sadyang si Young Timothy, naminaw ni Pablo, ang tanan nga panalangin nga kaalam ni Pablo, naadto ni Timothy. Muna di pasabot, ana. O yan, ingon siya ang nagdawat sa usa ka tawo nga matarong, kining ganti nga para ani nga matarong, maadto ngadto sa nagdawat usab niya. Muna importante kayong gidawat nato si Kristo. Amen? Gidawat nato si Kristo. Di po pwede, wala nimo, gidawat nimo ang pulong, pero wala nimo dawata ang naghatag, ang nagsulti, nga mao ang atong Ginoo. Dayon, dunay blessing. Ang blessing, mga igsuon, mo ni ganahas tanan. Ay lamang si hisgot anang latos-latos, pastor, oy mga kastigo-kastigo, mga pagpahinomdom-hinomdom. Blessing atong hisgutan, kay lami kayong i-amin, basta blessing, pastor. Basta maghisgot, ganing igsuon, og mga adlaw, madato ka, amin. Lord, grabe kayo, no? Verse 42, tanawa ang blessing. Ningon siya, bisan na lang, pwede ba tag mangita direct English? Na English diha, Je? Na English diha, no? Ingon siya nga, bisan na lang, hinumdumi kini, kadtong nagpainom bisan usa ka tasang kape. Kape, pero dili, bugnaw. Bisag bugnaw tubig. Nahinumdum mo ta mga igsuon ang atong Ginoo.
Niadto siya sa kanang John chapter 4. Lingkod siya ngadto sa tabay o nya may babayeng nagkabong sa Marianhon. Ang babaye, dautan ang iyang pagkinabuhi kay daghan siya laki. Lalaki. Lain ang laki, no? Lalaki. Now, ningon ang Ginoo, giuhaw ako. Connected na siya sa verse 42 nga atong gibasa karon. Balingon siya, sir, ngano mangayo mo kanakong tubig? Nga kamo mga Hudyo, naguna-una mamong kamura insakto. Unya dili gani mo tugutan nga bisan na lang maigo mo sa among anino. Paglamano na lang namo nya karon mangayo kanakong tubig. Ang inyong una-una, sir, mahugawan mo kun magkadugol mo na mo nya karon mangayo kanakong tubig. Ingon ang Ginoo nakabalo pa lang unta kag kinsa ni. Nakigsulti nimo. I believe mga igsuon. Sa dayon na nila, kay nakita man nato ni sa unahan nga ang babae, nagdagan siya nga nag-uli, iyang gibiyaan ang iyang banga, nga sudlan nagtubig, unya, gisuginlan niya ang kalungsuran, ang lungsod ni nga iyang ipuyan mga igsuon, unya, ang tanan, nangadto kang Jesus. Nakita nako diha, sa pagdawat niya kang Ginoong Jesus, naangkon niya ang panalangin, nga nag-ingon, kung gidawat nimo ang usa ka propeta, maangkon nimo ang panalangin sa usa ka propeta, karon ang Ginoo may iyang gidawat. Ilhanan nga nadawat niya ang panalangin kay ang tanan nanuo niya. Nangadtog yun. So, even a cup, just a cup of cold water, mo na gisulti dire. Whoever gives just a cup of cold water to one of these. Kisa mo na yung gipasabot nga this, iyang mga alagad sa Ginoo, ingong amen. Bisag bugnaw lang tubig. Brad, yan sa kahalublak dire, Brad. Yung balay diha, murag di gina mahuman og kulangan ang kahalublak dire usa oh. Aha, siyam na lay kulang kay pulo man ta to. Nay panalangin. Kining cup of cold water walay gasto ni. Kuwara kag baso niya mo, Brad, inom sa Brad, gigisingot yung kakayo. That is why, bisan, ginagmayng blessing na aka, o mo-share ka, di ka kaikya sa panalangin. Muna gisulti na. Of these little ones, because he is a disciple, ako siyang tinunan, ako siyang pinadala, nag-alagad sa nako, I assure you, siguradoon ako diha ninyo. He will never lose his reward. Di gyud siya mutalikod nga di kadawat sa maong ganti. Kitang tanan nangandoy og ganti. Gani nagtuon tag-ayo kay naay ganti. Kami sa Bible School walay ganti-ganti me. No, walay may first honor, Melioni Cordovan. Walay nga na. Walay mga pero wala gani karon giingnan mi sa kanang nagseminar nga. Nighuman sa seminar, mangaon sa prawn farm. Nya kasungugan na mi dayon niyo. Hoy, prawn farm gyud tinuoran gyud nato ni exam ni ato gyud ni pasaron. No? Pero dili na may rason mga igsoon nga maningkamot juga kay naay reward. Lami magupod og naay reward. Sultian ka nako. Usahay mga igsoon, dunay mga tawo nga sila ray mo reward sa ilang kaugalingon. For example, si Brian, ingon siya nga, grabing haguan dito sa barko, pastor, o mahimo palang daag na pa'y panginabuhing arang-arangan ng Pilipinas, di nang kita manglangyaw. No? Kaya kung maatras, mangut ta mga igsoon, ang pangitabo, ingon ani. Ang Vietnam, sila may supplier na torog bugas. No? Pero sa time ni Marcos, kadtong papa, dinhi na sila, Vietnam, Indonesia, mga Vietnamese, Indonesians, mga Japanese, even Korean, nanganhinas atua, nagpatudlo, unsaon, pagpananom. Kita'y nagtudlo. Karon, nang dato ni nga mga nasod, nga naman, nagbaligya sila sa ubang mga nasod. Gitawag na nila, nag-export. Gapagawa sila, gabaligya sila bugas, gabaligya sila lana diri nato, gabaligya sila mga sakyanan diri nato. Kita, galisod nga naman, wala man tay gibaligya sa gawas. Kabalo kag unsay gibaligya sa mga Pinoy ngadto sa gawas, ang atong kusog.
Ang atong gi-export tawo nga magtrabaho sa gawas. Kabalo mo, og himuon gina sa itong gobyerno, kaya kayo. Di ba ka magkugi og uma? Pareha sa gibuhat sa ubang nasod, nga bisag imo ng kaugalingong yuta, basta kay imo ng umahon, sweldoan kas gobyerno. Di mo dasig ang mga tao mag-uma. Di sa tuwa kay, tagaan mag-cellphone tanan. Nahala pag-post mo, pag-like, pag-vlog, bisag unsa na lang. No? So, balik ta mga igsoon. Abot ng tadihan, no? Magbuhat ka, dili tungod sa ganti. Amen? Maghimo ka, dili tungod sa ganti. Kay gisaad ng daan nga ang ganti na ana. So magbuhat ka, tungod kay nahigugma ka. Amen? Ang kuning balikon sa mga ginikanan, kita mga ginikanan, malipay gyud taga itong mga anak mo tuman sa itong gisugo. Pero na ay mas dako pang kalipay, kanang wala nimo sila sugua, pero namuhat ng himo. Mga igsoon, bisag unsay atong mahimo, mamuhat gyud ta. Di kita mawawa man po na ingos pastor nako, mampukuing na. Pwede ba ya gyud na nga mamuhat ra gyud ta mga igsoon, bisag dili ta maingnan. Awa man ni ingos papa. No, maghulat pa day ka. Panghugas ba? Wa man ingos papa, basi kasabaan niya ko manghugas ko. Grabe, kasabaan kay manghugas. Hello? Pamubuog tanom. Basi kasabaan niya kong mama. Kay wa man ko ingna. Nay mangingon na. So dili ta magtrabaho tungod sa ganti kay kada nga ganti gisaan naman ang daan sa Dios. Iya ra ning gipahinumdum. Gipahinumdum lang niya nga bisan pa mag-isend mo na ako ngadtos mga luoy mo. Murag ang panglantaw nila luoy ka mo. Pero kabalo mo na ay ganti. Tubig ragani nga inyo mong ihatag na kay ganti. Samot na nga ang imong kinabuhi mong ihatag sa Ginoo. Samot na ang imong kinabuhi. Ang makadawat kag tubig, uy, thank you, hawa ko kayo. Kadawat kag pagkaon, uy, salamat pa, gigutom ko. Kadawat kag 20, thank you. Kadawat kag 50, uy, thank you. Kadawat kag 100, oh, thank you kayo. Makadawat kag 10,000, lo, salamat kayo, yun, siyempre yun, yung kadaghanan mo, yaw-yaw, unsa pa ka kung kinabuhi na ang imong nadawat. Kamo mga asawa na lipay, bamos mga kinabuhis, yung mga bana nga muna, inyong nadawat? Lord, grabe ako mga pag-antos na yung tao na. No? Ano, sa po mo ni mukhaon na kung bana Ginoo? Bisan lang og muhatag kag buhnang tubig. Di ka kaikya sa ganti sa Ginoo. Samot na tingali, kung ang imong gihatag, ang imo ng kinabuhi o kahinumduman, 2023 katuig ang milabay. Si Kristo naghatag sa iyang kinabuhi, diya kanimo. That is why pag si Lord, nanginahanglan sa itong mga pagsimbag, pagdayig, dili gyud ta maghikaw, dili gyud ta maghinakog sa itong pagpasalamat at pagsimba sa Ginoo. Nasabta na to? Tanawan si Lord mismo nagsulti. Ningon siya, John, akong gipaniguro nimo nga di ka katakas sa panalangin. Di ka kaikya sa panalangin. Kabantay mo mga igsoon ay mga panahong mag-ampo ko. Inig-ampo mo ingon na kag, Lord, salamat nga walay makaikya sa panalangin. Tinood, si Lord may gasulti. Di man si pastor nang ningon, I assure you, surely you will receive the blessing. Madi, si Lord. Si Lord mo'y nagsulti. Now, doon ay mga pangitabo sa Biblia, mga igsuon, nga makita nato nga grabe gyud kaayo ang mga gihimo ni Lord. Sa gikaingon ko na, kung ikaw magpagamit sa Ginoo, parang salbaron nimo ang uban, salbaron po kas Ginoo. Kung mutabang ka sa uban, tabangan po ka sa Ginoo. O mo share ka sa imong panalangin sa uban, paawasan po imong panalangin sa Ginoo. Now, sa yung nga igsoon tungod kay limited ang budget, limited ang kaning ato ang mga financial nga blessing. Mag-alanganin ta.
Mag-alanganin ta, saan na yun? Saan man eh? Pero time nga ma-realize nimo nga, nganong mabalakang po kung tubig, ramang gani ang ihatag, di gani kaikyas, panalangin. Samot na ning. Ano? Kabalo ka, kanang para nimo, o sakit gyud na nga mawala sa imuha, kung imo na nga i-share sa uban, kung imo, dili nang asawa. Sa iyop na pumuron. Sa iyop na butaan eh. I mean, nakay panalangin ba? Nya imong i-share sa uban? Di ka ganahan. Ngano man, tinuod man gyud nga ang kabubuton sa Ginoo, di ka ganahan. Kay ang imong gitawag og pagkatawhanon, musupak gyud ni kanunay sa unsay kabubuton sa Ginoo. Pag may sila, ipagamit na, or i-share na, or ihatag na, sakit. Mga akuan eh. Kabalo ka, kinabuhi ni mo na. Nga mag-uul kag mawala na nimo, pero kung imo nang sama lagi hatag nimo ang imong kinabuhi. Nasabta na to? No? The greatest gift that man can give is his own life to the one nga gihigugman niya. So muna gisulti diha sa 42. Now, tungod kay naamang ko sa pagtuon mga igsoon dugay kay ko nahuman ane kay dako kayo ni siya og nindot magudpod kayo mga igsoon nga kitang tanan ma-educate jud tag-ayo sa mensahe sa Ginoo. Ngano nay nahitabo, kanos ani nahitabo unsa hinungdan. So naa ako karon sa kanang taga tuon jud kog ayo akong gi pamalandungan ning kapanahunan ni Jeremias. Munang matinga siguro mong sikog hisgot og Jeremias. Sunod ane maghisgot na butag kasub-anan kay lamentation ra bay sunod ane. Pagbangutan. Si Jeremias mga igsoon, again, di na mo malimot kasi sige na ko nagbalik-balik. 40 ka tuig nga nagwali. Nga nag-awhag sa katawan, layas na mo, gikan na ng salaa. After 40 years, wa gyoy naminaw bisag usa. Naa pa mo? Wa gyoy naminaw. Di gyud mo sunod. 40 years. Tungod sa iyang pagwali mga igsuon, pagsangyaw, pagprophesy sa dako kayong kadaot nga moabot sa maong nasod, sulod sa 40 ka tuig, paminaw. Napasanginlan si Jeremias nga kaabin sa mga taga-Babilonia. Gani, napasanginlan siya nga, unsay tawag na, kanang pareha ni Balaam bang, manulti mo'y mahitabo. Si Haking Sidikiyas o ang mga pangulo sa gingharian, ingon nga, kini si Jeremias, makadaot ni nato. Ang iyang gipanulti, makapaluyas tawo. Kabantay mo, anang na magwali nga, ugma mga igsuon, sunod adlaw mo, balik na ang Diyos. 2012, end of the world. Napayuban mo yung September 21, zombie na tanan. Na mga nga magwali, ikaw mamalandong ka kayo swali. Di na lang kumuskwila, kaya mo balik naman ng Ginoo. Di na lang tamang inabuhi. Di ba? Yung mga charismatic preacher, ingana, sige gisgot o katapusas kalibutan. Nyauhagon pa yun ang uban. Ayaw na, pamaligyan na yung mga yuta. Ato na, tas kabukiran, mamuyo na, kabukiran, magdala. Nga na sila. Now, si Jeremias, ana siya muwali, pero ang iyang gitudlo, ang tinuod gayod nga mahitabo kay ang Dios mo ay nagsulti. Karon, ingon ang mga kadagkuan sa Juda, kini si Jeremias makapatalaw sa atong mga sundalo. Nga naman, ining panahona, ang sundalo sa Babylonia, nagpaingon na sa, padung na nilang sulungon ang nasod sa Juda. Unya, ang ila pag yung madunggan, ang uban nga mga propeta, there were hundreds of them or pila ba sila kabok, nagwali nga, ang Diyos uban nato, dunay dako kayong kadagaya, magpalinawon ng atong nasod sulod sa dili maihap nga katuigan. So sila lipay kayo, wow, praise God. Ayaw mo kaadlong ang taga-Babiloniang musulong. Kaya bisag unsa pa sila kadaghan samas bala sa baybayon, usara sila kapitik sa Diyos, boom, walay mabili nila. Lipay kayo sila. Karon kay si Jeremias, lahi man niyang wali. Ingon si Jeremias, kung dili kamo manurinder sa Babylonia, pagpili ramo aning upat. Ang di mamatay sa espada, mamatay sa gutom.
ug ang di mamatay sa gutom pamihagod, ug ang di mamatay sa gutom mamatay sa sakit. Mumay giwali. Nung nag-ingon ang Diyos, di kyo mo mudaog. Di ingon sila kini si Jeremias, puro pang discourage ni iyahang wali. Sige ang kapungot. Sige ning suko mo wali. So ilang gidakop si Jeremias. Daghan si Jeremias og giagian. His countrymen, iyahang mga isig ka Hudyo, o niya sa mga pangulo sa Juda, daghan siya giagian. Og usas iyahang kanang makasusubo mga igsuon nga moingon kag maosab ang imong nasinatis kinabuhi karon. Kining gidakop siya og gihog sa tabay. At tabay. Diri sa to at tabay. Well, okay? Mo ni mga igsuon og ato ni siyang subayon unya ayog kabalaka kay mamauli lagi ta karon. Amen. So, ningon diha, ato to Jeremiah chapter 38. Jeremiah chapter 38 verses 1 to 13. Jeremias kapitulo 38 bersikulo 1 hangtod sa 13. Mao ning hitabua. Ningon diha, si Sephatias nga anak ni Matan, si Gedalias nga anak ni Pasor, si Jehukal nga anak ni Selimayas, og si Pasor nga anak ni Melkias, nakadungog sa akong gisulti sa katawhan, nga nag-ingon ang Ginoo, kinsa kadtong magpabilin sa syudad, mamatay gayud sa gubat, sa gutom o sa sakit. Apan, ang mugula sa syudad, og mo surrender, mo ampo sa kasundaluhan sa Babylonia, dili mamatay kundili magpabiling buhi. Mo ni giwalin ni Jeremias. Kay usar may paagi nga mabuhi sila. Magpailalom sila sa gahom sa Babylonia. Mukuyog sila dito, himuon silang mga sulugoon. Mauray paaging mabuhi sila. Tungod ni ining gisulti ni Jeremias tanawa. Giingnan ko pagayod ang katawhan nga nag-ingon ng Ginoo, itugyan ko kining syudara ngadto kasundaluhan sa ari sa Babylonia og mailog gayod nila kini. Tanaw ra kuning ipangwali. Siyempre ikaw mga igsoon ay matos yung balay. Muingog kalit, kabalo ka igsoon kini mong balay, sunugon niya ni. Unya ang imong mga anak, puro di maayo gisulti ba murag. In Jesus name po ka, sister. Imong ginganaon. Unya, verse 4, tanawa. Unya, ang mga opisyal maingon sa hari. Tanawa? Mga opisyal, maingon. Angay patyon kining tawhala. Ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo. O mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Dili lang ni Dires Palasyo, gasulti siya ni. Pati mga katawan, bisag asa iyang sultian. Nga ampo na tas Babylonia, surrender na tas Babylonia. Mamatay ta sa gutom, mamatay ta sa gira, mamatay ta sa kasakit. Kundi ta mo surrender. Makadaot sa katawhan, nga nahabilin sa syudad, kining tawhana, nagtinguha lamang siya sa pagdaot kanila. Siya nga nagsulti sa unsay gisultis Ginoo, siya pahinuon ang nasaypan nga naghimog kadaot. In fact, nakapalit ni siya dito yuta sa Benjamin, nga tag-iya sa maong yuta, ang iyang igagaw nga, nalimot ko sa pangan. Unya, panahon na to nga, mugawas na siya sa Juda, kay muadto siya sa kayutaan sa Benjamin, kay kwaon, iyan ang puyan tong yuta ngayang napalit. Gidakop siya sa mga sundalo, sa sundalo ni Sidikayas. Gidakop siya sa mga kasundaluan sa Juda, o giingnan siya nga, takas ka no. Kay makig-abin na ka sa mga sundalo sa taga-Babylonia. Niyo sa dili, adto na ko sa yuta, nga ako napalit sa akong igagaw. Pero wag yun siya tuoy mo nang gikastigo sa taman, gibunal-bunalan sa taman, unya gidala siya karon o gipriso. Unya, human siya na priso, gidala siya ngadto sa
hawanan sa hari ug didto siya gikadinahan. Pero before na naitabo, ang unang naitabo before siya nahimong kinadinahan diha sa hawanan sa hari, kining gisalibay siya or gihulog siya, gibutang siya sa tabay nga walay tubig. Ug unsa gani hinungdan? Tungod sa iyang mga gipanulti. Padayon sa ta. Ingon ang verse 5, busa miingon si Hari Sedekias, kung mao ka na, kamoy bahala kaniya. Dili ako makapugong kaninyo. Iyang gitugyan si Jeremias, ngadtos iyang mga iyang mga opisyal. Nakuha na to? Oh, hapit ako. Busa gikuha nila ako og gidala og gitunton ngadto sa tabay ni Prinsipe Malkias nga didto usab mahimutang sa hawanan sa palasyo. Wala na'y tubig ang maong atabay, og lapok na lamang ang didto sa sulod ni ini. Busa, basa tang tanan, nalubong ako sa lapok. Dinhin ako nakita mga igsoon, nga dili tanang panahon sa atong pagpagamit sa Ginoo, kanunay tang naa sa ibabaw. Gani, may mga panahon nga ibutang pakos ilawom ug mulubong pagyug ka sa lapok. Now, adto ta karon sa kaalam nga gihatag sa Dios, pinaagi niining giingon diring nalubong sa lapok. Kining lapok mga igsoon nagsimbolo ni sa daghan kaayong mga butang sa tong kinabuhi nga dili makapahimaya ug wala nakapalipay sa Dios. Daghang Kristohano nalubong sa lapok nga mao ang garbo. Mga alagad sa Ginoo nga nalubong sa kahakog, nalubong sa garbo, nalubong niining mga lawas ng panginahanglanon. Hinumdumi si Jeremias alagad ni sa Dios. Ikaw ug ako, og nibisan kinsa nga tuwa sa layong dapit, nga maabot nining minsaya, kitang tanan nga nag-ilag Ginoo alagad na ta sa Dios. Pero sa atong pagpangalagad sa Dios, may mga panahon or tingali niining panahon na nga nalubong ta sa lapok sa kasalanan. Og imong makita nga samtang naa ka diha sa lapok, naa ka diha sa lawom og ngit-ngit kaayo nga tabay og nalubong pagyug ka sa lapok. Bisag unsahon nimo paningkamot nga makagawas ka na nga sala, nga matangtang na nga garbo, nga mahigawas ka ng kalibutanon nga pagkinabuhi, di ka katakas. That is why si Jesus Christ niani siya. Aron ikaw nga tuwa sa ilawom, tuwa sa ngit-ngit nga dapit, ug nalubong sa lapok sa kasalanan, hawason ka sa Dios, matarungon, balaanon, ug giluwas ka sa Dios. Dapat makasabutan ni tanan. Muingon ko sa imo, ako'y labot. Kung imong manghod, madre, imong maguwang pastor, inyong kamanghuran, ministro, ang inyong kamaguwangan, pare, tanang relihiyon inyo ha. Pero pag nalubong ganita, ining lapok sa kasalanan, hinumdumi si Jeremias dito, mamatay na lang siya. Kay dili niya kayang dadon niyang kaugalingon paingon sa ibabaw. Ikaw ug ako, mamatay unta ta tungod sa sala, impernong bagsak sa ato Pero giluwas ta sa Dios. Na ay paagi nga gihimo ang Ginoo, sama nga si Jeremias di nakahimo sa iyang kaugalingon nga mainggawas siya sa maong kamatayon. Dunay paagi ang Dios. Kanang nasimunta pa rin, nanay, pamaagi ang Ginoo. Usahay mo give up na tas kinabuhi, mo surrender na tas kinabuhi, di na ko ganahan sa kinabuhi, way lasan ng kinabuhi, o wa na ko'y kapaingnan, kay wa na'y paagi, walay butang nga di mahimo sa Diyos. Dili mahutag, paagi ang Ginoo. Sa diha, mga igsuon nga si Apostol Pablo, giplanuhang patyon. Ningon ang Biblia, ang maong mga tawo, ang gibuslutan nila ang pader o dito gibutang sa basket si Saulo o si Pablo o gitunton nila kinsa to nga paagi sa Dios. Kristohanon, tangtanga sa inyong una-una o sa inyong kasing-kasing ang gitawag nato og utang na loob. Kay kanang pinulungan na dili na iyas Kristohanon.
Ang tanan, mutabang ka, kay gigamit lang ka sa Ginoo. Ang trapo di mang hinambog nga mo ingong nahinlo gyud ang lamisa tungod nako. Kay ang trapo gigunitan lang. O nahinlo ang lamisa, ikaw ug ako, kundi ka gamiton sa Ginoo, dili gyud ta magamit. Nakasinabot ha? Nindot kayong gamitos Ginoo, usahay kita pag yun, padili-dili. Share ba, share? Duka eh. Ikaw ampo ron, saan man pag-ampo? Di magpagamit, hadlo kayo. Kabalo mo, parang di mo kansawan, ayaw mong huwat, nga ingnon mong Brad, ikaw ampo. Voluntaryo dayon. Mga ano ta? Sige, mag-ampo sa tagkadali. Magkadali ra kayo. Lord, salamat kayo sa imong paghatag yung pagkaon, maghatag di kaligon, kusog sa imong panglawas. Salamat among pamilya di makuwangan sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Magpabilin ming buhi Ginoo diha sa imong gugma sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang uban Matinga sila nga naman. Kay ang imong pag-ampo tinuod nga gikas kasing-kasing dili linitok sa baba. Tingon sila. Pagkasunod na ng pangaon, ikaw ampo Brad. Muingon na. Di ba? Ter, ikaw ampo, Ter. Pagkanindot, pagpagamit sa Ginoo, kabalog yutang og dita gamitos Ginoo, kita ray magamit-gamit sa tong kaugalingon, magguba. Gamiton ta sa yawa, samot ka guba. Gamiton kas laing tawo, guba kayo gapon. Nindot magpagamit tas Ginoo, bisan pag ihagbong tas tabay. Ang Dios dunay paagi. Tanawa ang paagi sa Ginoo. Tanawa na tong paagi sa Ginoo. Verse 7. Dungan tagbasa kay naa man diri no? Okay, verse 7, tanawa. Apan si Abed-Melech, ang Etiopianhon, tanawa ni, unsa siya? Etiopianhon. Dili siya Hudyo. Dili siya, usahay mga igsoon, ang panabang magagikan sa dili Kristohanon, kay mga Kristohanon, pawala ra. Sige tabang sa ilang kaugalingon. Kabantay mo? Huwag yung kakabantay dahi. Ang Etiopianhon, si Abed-Melech, nga usa ka eunuko nga didto magtrabaho sa palasyo, nakabalita nga gibanlod ako sa tabay. So nakadungog siya. Nainadunggan siya, wa naghagbong na dito. Ni atong higayuna, ang hari dito naglingkod sa ganghaan sa Benjamin. Now, arisa mo na ko tanaw, ayaw magpag-una. Unsay purpose nganong dito tabay gyud gibutang? Aron di na siya kapanglakaw panangyaw. Amen? O wa na ilaing manangyaw ang mga bakakong propeta na. Napa mo? So dito siya gibutang. Nakadungog si Abed-Melech. So, unsay iyang gibuhat? Ningon siya sa verse 8. Og migawas si Abed-Melech sa palasyo o giingnan niya ang hari. Nasa gisulti, dito siya sa hari ni Ditso. Pagkabalo niya sa maong problema, paminaw. Pagkabalo ni Abed-Melech sa problema ni Jeremias, niadto siya sa hari. Asa siya niadto? In other words, may pakipalatong si Abed-Melech. Dili siya mahinanok sa pagtulog. Sa diyang doon siya nakita nga taong nag-antos. Sunidong siya sa hari. And kitang Kristohanon ang atong hari, walay lain si Kristo Jesus. Amen. Nakita nato ang atong mga kaigsunan, may mga problema sila. Gidala ba nato sa pag-ampo? Nakigsulti ba ta sa hari? Ginoong Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords. Kabuta yung tao ni si Brad Lord, kaya naglisod og lakaw. Kabuta yung tao ni Lord kay sakit yang. Ang uban na, Mayra Lord, miresig yun. Kulang pa. Sige pa Lord. Amen. Niadto sa hari. Ingon na siya. Anong ingon na nang? Gapasupas. Saan mo niyo? Di po ko katulog o matulog ko. Ano mamatay man gito?
Wa gani siguro ron og kapakapa ron sa lapok niya, ang lapok mas habog pa kaysa niya, mahutan tong kusog unlod na gito sa lapok. Saon man ni ha? So, naay mga tao, mga igsoon, nga hasulon sa Ginoo sa panahon nga ikaw naas kalisdanan. Nay mga taong di mahiluna, di gyud ako ni buhian ni nga blessing. Pag ani ni Pastor Song gikan sa Mindanao, dengue siya. Nya need mig 8 kasimbahan nga maadto namo kay Montabangan. So, bisag gidengge siya kasi siya inom og mga liquid, gabiyahe mig pangitag mga simbahan abot mig mga bukid. And then sige siya ingon nga need pa ta og upat, need pa ta. Duha na lang pastor, need tag duha kay ngano man. Gihasol na siya og ayos Ginoo, dugay na nga panalangin, wa pa nimo na buhi. Siya pray, Lord, i-guide ko og asa ko. And kabalo mo, human niya to nabuhian, nalipay na siya, nahiluna na siya. Kabalo mo, di ko na, kana mga simbahan nga gipangadto dili gani kaila, lain-lain og doktrina, lain-lain og no? Nya imong adtuon, imong ingnon ang church, pastor. Kining among pag-anhi wa mi laing toyo, di pun mi magkaila-il, makig-ila-ila ra nimo. Ang amo lang ihatod namo ni nga blessing kay gisugo ra pun mi sa Ginoo. Lipay kayo managhilak doon kay gaampo silang gakurog-kurog po ning pader kay sobras linog. Ang uban gani dito pag sa kanang saka namo sa daguhoy naagyod ganito punto nga ilang kanabitong katulo magtaman unya ilang tabunan unya lutuson dayon sa mga tao sa gawas mayo sa mana simbahan baday na nga maram nagpasilungag kandeng. Nya hilak sila kay mo na naabot na ang panalangin. Nay mga taong hasulon. Hindi mahilo na. Pero na po'y taong hasulon, makatulog na gyapon. Bahala ka diya, oy. Bahala ka diya ko. Radyo ni. Pang-utong mo diya, oy. Utong. Si Abimelech gihasol sa Diyos. Aron nga, marisko si Jeremias, nga tuwa sa tabay, na lubong sa lapok, nga himalat yun. Ang Diyos na ipaagi. Pwedeng imong isig katawo, imoon niyang maoy paagi, parang mahinggawas ka sa maong kalisod kinabuhi. Naminaw ta, amen? Agkaninduta sa word ni Lord, amen? Sa verse 9, iyang gisultian ng hari. Ningo siya kamahalan. So, nagpakita sa respeto, no? Kamahalan. Ang gibuhat nining mga tawhana dili maayo. No? So, kini si Abimelech, siya'y nahimong taytayan. Siya mo'y nag-ampo, nangayo, siya mo'y nihangyo, siya mo'y naas taliwala. Sa makasulbad sa problema o sa tawong naa, himalat yun sa problema. Siya mo'y naas sa tunga. Si Abimelech, wala siya may adto sa sundalo o sa opisyal. Yung kaluyi po yung tao ito ninyo. Nidiritso siya sa hari. Kabalo mo, nindot kaayong mo diretso tas Ginoog ampo. Usahay daghan patag-agian, ter, Brad. Usahay man ni Brad, ter. Wanag yung kay tabang, Lord, ikaw na lang yun. Ug mo diretso di ay kabarang Abimelech. Naminaw ba ta? So, ningon diha nga, ilang gihulog si Jeremias sa tabay, ug mamatay gayud siya sa gutom, wala na'y pagkaon ang syudad. Mura ba ni galabay kag iring gisulod ni mong sako niya, gihuktan ni mo, buhi po ni tawon, ba't ba rin ang sako, arong napa sa percentage nga mabuhi? Labay-labay kag miming, kabalo mo mga igsoon, na iring nga grabe gid siya kasungkaban. So among gilabay, katulo na gyud namo siyang gipalayo. Dito siya sa lapas na paambog nas lapas, kanang naay tangke das dakong tubig na mo gibutang, naabot mong gihapon dire. Sunod mga igsoon gihatod namo siya dito sa unahan sa panabang, nabalik dire mahur gyud gihapon. Ug giunsa man niya pagbalik? Inoon ang mga iring kay naman na sila sense of smell. Di man na parehan imong di ka sense sa imong no? Kabalo mo mga igsoon. Tudloan mo na akong technique. Usahay, maikog ta mo yung Brad. Ligo, bugnag sa Brad.
Or Brad, mangmutang siguro ka ani Brad. Or Brad, kinang naipahumot ba? No? Naikamo ko na sa mo yung pagsulti ng mga taong may problema ana. For example, ako bahuon gyud kog singot. Nampay ilok na ko nga di ko kayo tag doon sa kuasawa. Joke ra. Hindi na tinuod ha. No? So, ang akong imuon ngayon, magkakanunay ko kaligo. O say, before ko matulog, tag alas 11, maligo ko. O niya, magiging ko niya papalitira ko ana, mauna dyan akong pahumot, hangtod nga. Kaya kaniadto, mga pahumot-humot kayo, karon ipikasin naman ang pahumot to. Magpahumot ko, usay matug. Mga kining imong sinina nga nasingutan nimo anang adlaw, ayaw na ikatulog. Ana ko'y sekreto sa mga kadalagahan. Mga kadalagahan, ingong amen. Lagi mo mangangkong daga pa mo. Pag naay manguyab ninyo, pag naay nanguyab ninyo, ila-ilaha din ang ginikanan. Anya ang ginikanan. Ante, palihog ko picture ang higdaan aning imong anak na nanguyab na ko niya, isend na ko. Makitaan lang mga mapa, mga kanang dili pamikon, bisan dire. Oy, panglaban ang taon mo, oy. No? Dagan mo kayo mga habol, dagan kayo mga tulog. Unya na bakante, di ka panglaba. Di. Meron yung mga habol, panglabihin taon, oy. Grabe nagdihog, inigampo na to, matumba na tas adihog, ganang mga habula yung taon. Naminaw pa mo? Balik na ta, kay layo na ta kayo, madugay mang siguro taron diha. So, ningon ang verse 10, tara. Busa, gimanduan sa hari si Abed-Melek. May suwat, may silyo sa singsing sa hari, ang maong mando, kay mao man na himuon. Sa kuna nakasulat dire, maog yun na himuon, aron nga tumanon, ang maong mando kay tinuod nga gikan ang mando sa hari kay may silyo sa singsing sa hari. Gimanduan siya. Ningon. Pagdalag tulo ka tawo aron kuhaon ako sa dili pa ako mamatay. Si Jeremias man mismo gasulti ani. Ingon sa Abed-Melek pagdalag tulo ka tawo ug mo di sila motuon nimo ipakita ni akong sugo. Busa nagkuha si Abed-Melek og mga tawo og miadto siya sa palasyo sa lawak nga tipiganan sa mga butang og nagkuha siyag mga nuog gamit rag yung mga nuog iya kining gitunton sa pisi paingon kanako unya giingnan ako ni Abed-Melek ibutang kini sa panapton diha sa imong ilok aron dili ka masakitan sa pisi. Kadi naman siya kagunit. Kahapoy naman way tubig, way kaon. Pila na sa kaadlaw nga naa dito. So, butangan siya og pisi dito, pero kay sakit man ang pisi inigbira. Murag nahikog punoon eh. So, butangan ihukot sa iyang butang sa iyang ulo or asa ba ini bakos ba noon panapton. Unya ihukot sa pisi, nya birahon siya pasaka. Nakita na to ang grace ni Lord ane. Grabe kaayo mga igsuon, nagigamit ang Ginoo. Then niingon diha, verse 12 unya giingnan ako ni Abed-Melek. Ano? Manat ani. Ibutang kining panapton diha sa imong ilok. Ilok, ani no? Aron dili kasakitan sa pisi ug gibuhat ko kini. Last verse 13. Og gibitad nila ako, og human ni ini, didto na ako bilanggoa sa hawanan sa palasyo. Nahinggawas gyud siya. Ikaw ug ako dunay paagi ang Ginoong mahinggawas ra gyud ka. Unya nindot kaayo unsa ni nga word? Negative man ni kay binlanggo gyapon sa no. Gibilanggo siya sa hawanan sa palasyo. Baliko na ito. Kasama ni palasyo, puya naghari. Kitang mga Kristiyano, kisa may atong hari, si Kristo. That is why ningon si David, better is one day in your court than 1,000 elsewhere. 1,000 years elsewhere? Oh, yun sana pasulti. Mas
maayo pang nako sa imong hawanan o akong mahal nga hari. Kaysa maglatagaw ako sa libuang katuigan, libuan nga katuigan, bisag asa. Mas maayong na ako sa imong presensya. So, nanindot na, bisan tuod, og naa si Jeremias, sa palasyo, hawanan, gikadinahan siya. Pero, secure siya kay naa siya sa palasyos hari. Og duna manggaling dapit nga pinaka-gisecure og ayo walay lain ang Malacañang. Sa Amerika ang White House. Kita na to unsa gibuhat ni Lord. Now, balike ang Mateo, ayo rag i-adto, isultiran nako. Ang Matthew chapter 10 verse 42. Bisa na lag makahatag kag usa ka basong bugnaw tubig. Ngadtos iyang alagad di ka kaikyas sa panalangin. Unsa kahay na angkon ni Abed-Melech ani? Wa pa ta nahuman. Ningon ba sa Jeremias? Di pa ako patay na unta kado. Dako kayo kag baslunon ako do. Dako kay kagutang na loob nako kay di pa ako patay na kado. Ning ana bas si Abed-Melech? Wala. Kita mga Kristohanon gamiton tas Ginoo wala sa tong hunahuna og kasing-kasing ang gitawag og utang na loob. Because malipayon kayo ang mga anak sa Ginoong makaalagad sa uban. May ba, di pa ako na, patay na, tawa na. Di palagay ako, di may ngana na. Ano yung mga ngana? Pero tanawas Abed-Melech, hilom na dyan siya. Asa to? Ang ganti nga adtos propeta, madawat usab sa nagdawat niya. Kini si Abed-Melech, dili lang cup of water ang iyang gihatag ni Jeremias. Giluwas gyud niya si Jeremias gikas kamatayon. Nakuha na to? Unsa kahay ganti ni Abed-Melech sa iyang pagluwas sa propeta sa Dios. Atong basahon og mamauli ta. Ningon diha ang chapter 39 sa Jeremiah mga igsuon. 15 to 18. Jeremiah 39, 15 to 18. Dinhi na, gisulti na nga, ilugon na ang Jerusalem, may tabo na ang graming kamatay, may tabo na ang paglaglag sa maong syudad sa Juda, sa Jerusalem. Apan na ay espesyal nga gihimo ang Ginoo kang Abed-Melech. Ninduta kayo ni, nakita na ko ni. Munang nakaingon jud po ko nga, bisag lisod jud po ni, pero ako ra jud himuon tungod kay di jud kay kiyastaan ni. Kanus-an man ko mosugod og bless, o nya nagdaghan kong blessing, di kay ka mo bless kung naay gamay. Ayon ang pangandagdag ko kayong blessing kung na may ginagmay, di mo kamaong mo share sa uban. Tanawa ra gud ni. Tubig ra cup of water, pero di basta-basta gibuhat ni Abed-Melech kay giluwas gyud ang kinabuhi. Verse 15. Gingnan ako sa Ginoo, samtang gibilanggo pa ako dito sa hawanan sa Guardias Palasyo. Nga kinahanglan, ibalik. Nga kinahanglan sultian ko sa Abed-Melech. Nga itopyahanon, nga ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel, nag-ingon. Padadaan ko kadaot imbis nga kauswagan kining syudara. Sumala sa akong gisaad og makasaksi kagayod inig kahitabo ni ini. Verse 17, apan ako ang Ginoo, mao ang manalipod kanimo og dili ka itugyan ngadtos mga tawo nga imong gikahadlukan. Mo na ba na? Last verse na? Maluwas ang imong kinabuhi. Kay misalig ka man kanako, ako ang Ginoo, maoy nagsulti ni ini. See? Tanan hukman. Tanan patyon. Ang musurinder, himuong ulipon sa Babylonia. Nakaikyas si Abed-Melech. Gilikay siya sa Diyos. Muning gisaad sa Ginoo. Nasayop ba si Kristo sa pag-ingon niya sa Mateo 10:42? Nga bisag makahatag lang ka og usa ka basong bugnang tubig sa akong alagad,
Kay tungod siya akong alagad, di ka kaikya sa panalangin. Ang panalangin nga ato sa propeta, maiadto sa nagdawat kaniya. Ang panalangin nga ato sa matarong, maiadto sa nagdawat kaniya. Si Abed-Melech nakaangkon sa panalangin ngadto kang Jeremias. Unsay panalangin nga na kang Jeremias, kaluwasan bisag hukman na ang tibuok Juda. Si Jeremias gawas nun og atimanon sa hari sa Babylonia, papilion siya asa siya magpuyo. Same thing ang nahitabo kang Abed-Melech kay nitabang siya ni Jeremias. Makita nimo karon ngano mang murag wala may naabot na ko, Lord, imbis maluluyon ko, imbis matinabangon ko, wrong motive nga pagtabang. Ang pagtabang di ka mag-expect og panalangin kay ang panalangin naara na kabubuto na sa Ginoo. Munang ako mo kanunay pahinumduman. Samtang naapakay higayon ayaw pagpakahilom. Ayaw paabuta nga kanang imong minahal kinabuhing nalubong sa lapok, di nimo sultian. Di ka magpakahilom lang, di na lang kapoy naman kung ampo anak niya, Lord. Kay samtang naapatay kahigayunan, naamang yun tayo mahimo. Unang-una, di nimo mabuhat dito. Nga ditsoon rin mo siya kuha dito, patyon kag apil. Muna niingon si Lord sa Matthew 10, unsa? Magmaalamon kamo sama sa bitin. Wa na kaya kaayo ni Abed-Melech, ditsoon niya dito, tonto ni Jeremias, walay gatanaw, dali na. Pero gigamit niya ang iyang kaalam, nananghid siya sa hari. Ikaw ug ako sa atong mga buhaton, ampo pananghid sa Ginoo. Narabadyo ko ipangutana. Uy, dong, kumusta wala lagi ka kasimba? Di, tingali ka bubutos, Ginoom kasimba ko, pastor. Paita, tubaga, no? Kabalo mo kung sa'y rason sa uban nga di mo do old church, nara may live. Tanaw rakos live. Napadyo'y nag-comment dito sa YouTube, mga igsoon, ingon dito, pastor, kung nadyo ko, nagdog simbahan, kanong tanaw, radyo ko gwali. Ako siyang giingnan nga, ayaw yung pakyasa ang pag-adtog simbahan. Nga naman, og nara ka sa inyong balay, before ka nagtanaw og wale, gaisa kas kamot nimo, dalaygon ka. Or gailis kag pagsimba nimo? Di gani humno ng wale, mutan-aw wale. Gaya po ng human, oy, sa oras na kapin, di ba 30 minutes, rali kong Jensen Franklin, be. Kani. 30 minutos. Reels right tanawon. Kabalo mo sa ng reels? Kanang manglabay bitaw sa inyong Facebook nga mga minugbo nga wale. Nga matapos lamang sa usa ka ugna og tungod niini na mugda ning atong tulmanon kini ang akong suliran. Nang naabot ta diha. Nakita ni nato mga igsoon. Muna ako dili na kayo ko karon magproblema. Of course, listen. Pag maghisgot na ganig budgeting, labad yun na kayo. Muna ang akong gi-challenge sa akong kaugalingon nga parang di ko maglabad ang ulo. E ganahan mangyud kong magsigig tanom. Like na ako'y makahimamat nga pastor, mapasnacks ba ni mo siya or matagaan ni mo siya, pastor, pagasolina na mga ingana. Ganahan yun ko anak. Unya kay di man ko, wa man ko'y makitaan. Nga diha ko nang inabuhi nga makakwarta ko. So ang akong panggas, dili na ako ihurot og panggas, kay akong kuhaag itigom. Kay inig abot sa panahon, ganahan kong mutanom, na ako'y itanom. And dili na sad na maihap na nga ganti nga gibalik sa Ginoo sa ako. Ay by the way, dili na ako isugilon ninyo kay pagpasigarbo ha. Example ra ni. Kung makahatag kag usa ka bugnang tubig, usa ka baso. Human sa youth camp sa Luway sa young people sa ato ang organization. Gitawag ko nga muwali og last night pod sa youth camp sa Dumaguete sa Balilihan. Unya human ako og wali revival na. Si Pastor Lau ang nagdala. Nya naglingkod ko nya ay 1,000 nga akong giipit sa Bible.
Lord, panggas na gini, o nagay lain nga panggas, kini na lang gyud akong gamiton. Human og wali ni Pastor Lau, ang akong kasing-kasing kay, buhi na, itanom na, isid na. Alas 9, padung na mo alas 10. Kay, ga-revival naman. So, ningon ko niya, Pastor, gamay ra jud kay ni. Pero salamat sa Ginoo na so magamit nimo ning pang pliti-pliti ba or pang snacks. Pagkahuman iya kong giampuan, ay siya, ampuan ka nako. Lord, kaampo siya Ginoo, salamat aning batan-on nga sulugoon. Unya, Lord, ibalik niya ka na pulo kapilo. Human yung ampo, wala na ko kayo. Di po ko mag-expect nga, nakay mo, abot na ako, ibalik sa ko. Salamat raw sa Ginoo. Kay naluag man. No? Ang imong naman po'y usahay nga murag hasol ka kung di nimo na mahatag, na po'y usahay nga nahasol ka, kawa kay nadawat. Kabantay mo. Sumuto nga, uy, naluag man. Lord, salamat kaayo, para gyud ito. Na may ubang naghatag, pero nang mahay, nalanginan, bagod ka ako. Ambot lang, ano po itong nipatuo ko? So, human ato, ito ka na, inom nagtubig, uli na ko. Pastor, God bless, Pastor. Amen. Uli ko, nalipay ko, nga naman. Di man ako nakalipay ng makahatag baka or kanang nakay madawat. Ang akong kalipay ato kay daghan ang nakadungog sa pulong sa Ginoo. Lami ba nang magamiton kas Ginoo mangwalis pulong sa Dios. Pag uli na nako, ambot lang og nganong madungog mong ginako ang ako ang gasigi ring ang ako ang cellphone. Wala pa ko naabot dere. Mga around, almost 11. Kay alas 10 naman to human, mauli ko. Kasigi man jog ring. So nahihunong ko, diha gyudapit anang naanay, duol anang naay taytayan, diha sa mulabang kang nay tubig, diha sa Cortez, nay tubig diha. Dili sa abatan tong taytayan, bitang mag tayog-tayog, mulakaw ka. Dito ba sa Loreto? So nihunong sa kong kadali, akong gitubag ang akong cellphone. Ang tawag kay niingon man, ako na ning na-testimony. Niingon man nga, Pastor, makaanhi kas tagbilaran, ugma, na ako'y 10K nga akong ihatag nimo. Seed na ko na nimo, Pastor. Lingkod sa kong dugay, kong nipadayon mong niyo, kung Lord, dali apong namunga to. No? Ako ra nang gi-share nga testimony tungod kay maunay tinuod nga gibuhat sa Ginoo og dili lang na makadaghan na gayod. No? Nang maghunahuna ka inganana sa pagkatinuod lang naagay paagi ang tanan. Muna siko hunahuna nay nag-invite sa ako ang pastor, mao ni mo na. Sigo hunahuna kay lisod man po nang inviteon kang niadto ra kagkaon. Lami ko po nang inviteon kang na kay no po kay matanom ba? No? Kamo og inviteon kanimo na mga Thanksgiving pagdala mag offering. No? Sayang kaayo. Nakaadto ng gilaman mo uma, wa pagin mo nagtanom. Ugon saray makaya nimo. Magdala jud ka. Din kung saan man ako ni akong giinan akong wife video. Ngano man siya kadaghan na gina siya nahimo gina siyang witness sa unsa kadaghan ang gihimo sa Ginoo mga igsoon. So balik ta si Jeremias sa diha nga grabe na kaayo ang iyahang kasakit o kabugat. Dunay gigamit ang Ginoo. O kay prophet alagad man si Jeremias kadtong si Abed-Melech nga nagluwas niya, giluwas pod sa Ginoo sa dako kayong katalagman. Kini si Jeremias, gisulong na last siege of Babylon na to sa Judah. The last siege of Judah. Ang order, himuang disyerto, kanang abog na lang ning syudara. Imagine ha? Tanaw ang syudad sa Tagbilaran, nindot kay mga building, kalsada, may mga traffic light, ingana. Unya ang order, himuang abog. It means pulbuson gyud. Mo man ay order sa ari sa Babylonia sa Judah. Kay katulo naman ang Judang nakasala. Sa time ni Jehoiakim, Manase, sa time ni Jehoiakim, og ni Sidikaya. Kining ka Sidikaya, ipapulbos na tanan. Pero kabalo mo kung say order, ampingi baya gyud og atimana pag-ayo si Jeremias. Og kay giatiman man pag-ayo si Jeremias, pati si Abed-Melech.
nakaangkon sa naangkon usab ni Jeremias. Karon, kanang imong kinabuhi nga imong gihatag sa Dios, sobra pa na sa iyang giingong usa ka basong bugnawng tubig. Kabalo mo, dunay mga taong manghatag, human nilaghatag ilang bawion. Namo na, subo kaayo ko. Dihay ni abot dire sa mga batanon diyang hilig kaayog tamis, parat, di tiginog tubig, paminaw mo. Ni anhi dinhi ang taga Valencia. Valencia nga, kanang atong akong giadtuan nga mugwali ko ng Pastor John. Kini nga batanon, ingon siya pastor, i-dialysis na unta si Sister Kuan. Pero wa na gyud mi kwarta, na ughan na gyud mi. Kay 1.3 ang dialysis unya. Kaduha man siya sa kasimana i-dialysis. So wa na gyud, walang wala na gyud. Nakabalo mo? 23 anyos pa ang babaye nga dalagita. Guba na ang duha niya ka kidney. So, nato ko atong, basta, nag-lead pa nag-praise and worship, duha sila. Unya, damage na ani. So, kay wala man ko dinhi, ang akong wife mo'y, kuan. Kanang, ingon ko saya, sagdi lang po, kay panalanginan ram po tas Ginoo, kay gitano man nato na. Kay praise God, wala pa may kapangumpra ba? Kay og nakapangumpra may, dili na to, wa na ihatag. Sa may ihatag, og nangumpra may. So, praise God, kuan jud siya nga, mauna. Nya naghuna-huna kog ayo. Dinis atong kinabuhi, mubo lang kaayo. Napadyo'y panahon nga atong ihatag sa Ginoo ato pa diyong bawion. Kanabitaw mo yung kag mga lagad na gigos Ginoo, musimba na gigos Ginoo, nya pagabos panahon, backslide. So imong gibawi. And then ihatag na po ni mo, Lord, mo dayi, musimba na gigos, backslide. Kung imo na ganing nahatag sa Ginoo, ayaw nagbawi. Amen? Sagi kaingon ko na, mubo lang kayo ang atong kinabuhi. Unya, samtang naa pa kay kahigayunan, ayaw pagpakahilom. Kay gayunan biya ning magpagamit tas Ginoo, mga lagad tas Ginoo. Munang ayaw pagpakahilom mga igsoon. So nga pag-ampo, wala man gyoy imposible sa Ginoo. Nga, kining maong dalagita, naman siya giinom karon nga tambal or unsa pa ng dialysis siya. Pero bisan nakadaghan natang nakakita nga dunay mga taong wala jud nang survive tungod ana. Pero nag-ampo gyapon ko sa Ginoo nga, Lord, mabuhi ang paglaom sa maong babaye. Nya mabuhi paunta ang duha niya ka kidney o Dios. Ako jud ang giampo sa Ginoo. Before ko natulog, ampo ko nga, Lord, mabuhi paunta. Kay sayang man jud makapagamit tas Ginoo. Samtang kita, wa tay gipamati sa panglawas, magapugong-pugong pagyuta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Lisod kay na igsoon. Magtapos ta atong iduko ang atong mga ulo. Father in heaven, thank you kayo Ginoo sa mga mensahe nga among nadunggan karon. Salamat kay Lord nga imong mga pulong kanunay nimong gipamatud-an. Even just a cup of cold water, O God, nga among ma-serve, dili may makaikyas sa panalangin. Unsa pa kaha kung ang among kinabuhi mo'y among ihatag sa pag-alagad Ginoo. Salamat kayo Lord sa pagpahinumdom sa matag usa. Nga di may mabuhi Ginoong amo rang kaugalingong kaayuhan. Amo rang kaugalingong mga pagpangandam para sa among kaugalingon among himuon. But mabuhi mi o Dios, sama kanimo nga mag-alagad sa among isig katawo. Mag-alagad diha kanimo. Salamat kayo Lord. Unang-una, sama kang Jeremias, nalubong kami sa lapok sa kasalanan. Apan imo kaming gisalbar, Ginoo. Dili mi makaluwas sa among kaugalingon. Sama kang Jeremias nga di siya kagawas sa among tabay sa iyang pagkalubong sa lapok. Apan ikaw o Ginoo mismo ang minaog. Gihubo nimo ang imong biste didto sa krus. Ikaw ang gilansang nag-antos og namatay. Aron kami mahinggawa sa kangit-ngit.
Diin kami nahagbong nga mao ang sala. Sa lapok nga mao ang mga bitik sa yawa ug ang among kaugalingon nga garbo. Akong pag-ampo nga wala nay usa namong magpabiling relihiyoso, kundili ang tanan mahimong seryosong sumusunod diha nimo Ginoo. Salamat kay Lord ay mong gipamatud-an kinabuhi ni Abed-Melek nga ikaw ang Dios gamhanan dili gayud magkulang. Kami usab sa among mga kinabuhi, Lord. Sa panahon nga na kami malisod nga kahimtang, kanunay kaming musangpit diha kanimo. Lord, tabangi usab kami. Kanunay, dadon namo sa among mga pagpakitabang diha kanimo, Lord. Ang among mga minahal sa kinabuhi nga karon wala pa diha kanimo og nalubog sa mga kasalanan. Salamat kayo, Lord. I pray ani nga church mag-raise kag daghang magwalali, Ginoo. I pray nga sa laing dapit doon na napoy tigom nga mamugna pareha sa imong gihimo dinhi sa Lourdes, Ginoo. And salamat Amahan, someday, doon na unya po'y lain nga mga kaigsuunan namong kasimbahanan, O Diyos, nga matukod aning baranggaya, Ginoo. Na napo'y laing simbahan nga magpasidungog kanimo aron matabangan sa pagpamuhat ning mao nga dapit, O Lord. Salamat kayo, O Diyos, bisan pa man sa tanang kinabuhi nga niya. We pray, O Lord, nga sama kang Jeremias, bisan 40 ka tuig nga nagpaabot siya sa resulta sa iyahang pagpamuhat, wala niya ni nakita. Apan dili gihapon kami ma-discourage, Ginoo. Di wala siya miundang. Sama kami nga nag-ampo og taas nga panahon wa pa namo nakita. Maghuwat kami og magpaabot, Ginoo. Salamat, Lord, nga kanunay naa kami sa imong lawak, sa imong presensya o among hari sa tanang mga hari. Salamat kaayo, Ginoo, sa tanan nga niya karon. Sa mga wala, Ginoo, nga naa sa lagyong dapit, nga naabot sila sa mensahe sa imong mga pulong pinaagi sa social media, ampingi sila, Ginoo. Ampingi sila. Mga minahal namos kinabuhi, at timan na sila, ampingi sila, Ginoo. Naaman sila karon nalubong sa mga lapok, sa mga kagulanan, lapok sa problema, lapok sa balatian, lapok, Ginoo, sa mga kasaypanan. Lord, one day, ikaw maghawas ka namong tanan. Wala lain namong pasidunggan, kundili ikaw lamang, Ginoo. Ikaw lamang ang among awitan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan, mga igsuon.